Mayong utusubog sa mga maabtan ng among pagsibya, Biyernes karon pitsa 13 sa Setyembre tuig 2013. Kini si Jason Doval maghatod kaninyo og mga nagunang balita. Kini ang Sunstar Webcast. Ang mga nagunang balita, MNLF mi-insister nga usa ka third party ang gikinahanglan aron maresolbar ang kagubot sa Zamboanga City. Philippine Air Force gitahasan sa pagkuha sa mga na-stranded nga pasahero sa Zamboanga City. Whistleblower mitugan nga mga magbabalaod nga nalambigit sa pork barrel scam adunay 50% nga bahin sa pork barrel. Hong Kong Special Administrative Region ni awhag sa mga residente niini nga dili usa mo biyahe sa Pilipinas. Pagsuyop sa lana sugdan karon. Ila-ilaha ang mga kolumnista sa Sunstar sa puzzle game. Sa showbiz, Marian Rivera gisita sa gwardya sa ABS-CBN. Sa sports, Floyd Mayweather niingon nga ordinaryo ra nga kontra si Saul Alvarez. Ang detalye sa mga nagunang balita sa atong pagbalik. Dito sa silangan, ako isinilang kung saan nagmumula ang sikat ng araw. Ako ay may sariling kulay kayumanggi. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kanon. Huwag kang mahihiya. Smart Bro, our fastest mobile broadband with 4 times more fiber power from the leader in mobile, Smart. Tayo'y mga Pinoy. Mi-insister ang Moro National Liberation Front kon MNLF nga nanginahanglan sila og third party aron masulbad ang kagubot sa Zamboanga City. Sa interview sa ANC ganinang buntag, nibutyag si Attorney Emmanuel Fontanilla kinsa spokesperson sa faction sa MNLF Miswari nga nagkaistoryahay sila ni MNLF founding leader Nur Miswari kinsa miingon nga kinahanglan sila og third party sama sa United Nations kon UN o ang Organization of Islamic Conference kon OIC. Mato ni Fontanilla nga nisulti si Miswari kaniya nga padayon ang pagpangayo nila og third party aron masulbad ang tensyon sa Zamboanga City. Niabot na usab ganinang buntag sa Zamboanga City si President Benigno Aquino III aron personal nga mo-assess sa sitwasyon sa syudad. Para sa dugang detalye ng balita, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph. Gikatagdang kuhaon karong adlaw Biyernes sa Philippine Air Force kon PAF ang mga stranded nga pasahero sa Cebu Pacific Airline dito sa Zamboanga City. Ang mga pasahero wala kalarga tungod sa mga gipangkanselar nga mga flights tungod sa nagpadayong tensyon sa maong syudad. Matod sa Cebu Pacific sa ilang advisory kagahapon sa hapon sa ilang Twitter account nga nakig-coordinate na ang ilang buhatan sa gobyerno para sa reaccommodation sa mga pasahero sa Zamboanga Airport. Duha ka special flights ang giandam gikan sa Tawi-Tawi, Zamboanga City padung sa Cebu karong adlaw Setyembre 13 sa mga pasahero nga padung sa Hajj pilgrimage. Tungod sa nagpadayong tensyon sa syudad ni anunsyo ang Civil Aviation Authority of the Philippines kun CAAP nga gi-extend ang suspension sa operasyon sa Zamboanga Airport sugod Setyembre 13 hangtod sa 16. Tungod niini, kanselado ang mga flight sa Cebu Pacific nga adunay ruta nga pasulod og paggawas sa Zamboanga City. Makita sa inyong screen ang mga kanseladong flights. Matod sa Cebu Pacific nga ang mga apektadong pasahero sa maong canceled flights mamahimong mo rebook sa ilang flight within 30 days gikan sa original niini nga departure date, maka-avail usab og full travel fund o refund ug mahimo usab silang mokuha og reroute nga flight duol nga estasyon sa Zamboanga. Mahimo usab mong motawag sa mga numbers nga makita sa inyong screen. Mitugan ang usa sa mga whistleblower sa alleged pork barrel scam sa Senate inquiry kagahapon nga gibulsa sa mga pipila ka lawmakers o magbabalaod ang tunga sa kwarta nga para unta sa mga proyekto ubos sa PDAF,
pinaagi ni Janet Napoles. Mibutyag ang kanhi personal assistant o second cousin ni Napoles nga si Ben Horluy nga sila mismo ang gitahasan nga mo deliver sa 50% share sa mga magbabalaod human sa isyuan sa Special Allotment Release Order kon SARO og Notice of Cash Allotment kon NCA gikan sa Department of Budget and Management. Matod niya nga magkita ang mga magbabalaod ug si Napoles sa opisina niini aron magdiskusyon sa detalye sa ilang transaksyon nga ipasulod sa mga ghost projects nga ubos sa non-government NGOs o non-government organizations ni Napoles. Mato ni Luy nga kung magkasinabot na si Napoles ug ang mga magbabalaod kung asa ibot ang pondo, musulat na dayon ang magbabalaod sa Department of Budget and Management. Nibutyag usab si Luy nga ang mga trabahante ni Napoles ubos sa iyang JLN Corporation ang muandam sa mga project proposals dayon ihatag kini sa mga magbabalaod dayon i-forward dayon sa DBM. Ang magbabalaod usab ang moendorso sa mga proyekto ngadto sa implementing agency. Dugang ni Luy nga adunay mga panahon diin misugot ang senador nga i-forge ang iyahang signature sa mga dokumento. Aduna usab mga panahon nga mokuha si Napoles gikan sa iyang bulsa kun ang legislator mangayo og bahin. I-release ra ni Napoles ang ubang bahin kung ang senador mohatag og kopya sa SARO sa iyang kumpanya. Matod ni Luy nga 40% ang makuha ni Janet Napoles. Gibutyag usab ni Luy nga miabot sa punto nga tungod sa kadaghan sa kwarta ni Napoles dili na ma-accommodate sa vault ug gibutang na lang kini sa iyang higdaanan ug bathtub. Makadawat usab og 10% windfall ang mga implementing agencies nga adunay kalambigitan sa pork barrel scam sama sa National Agribusiness Corporation kon NABCOR, Zamboanga del Norte College Rubber Estates Corporation, Technology Resources Center ug ang National Livelihood Development Corporation. 10 billion pesos nga funds sa Priority Development Assistance Fund kon PDAF ang gingong nakalas tungod sa maong scheme ni Napoles apan matod ni Luy wala siya nahibaw-an nga NGO nga nagamit pud og maong pamaagi. Si Luy nagsugod og trabaho para kang Napoles niadtong 2002. Nasorpresa usab kini nga ang pamilya ni Napoles kinsa iyang ig-agaw nikalit lang og kadato. Gisaysay usab niini nga daw kaniadto kauban sa mga anak ni Napoles na maligya kini og ballpen. Bisan pa man nga butyag ni Luy ang mga anomalya sa mga magbabalaod, wala niini gipanganlan ang mga magbabalaod nga nalambigit sa scam tungod kay nahadlok si Justice Secretary Leila de Lima nga base ng maong inquiry mabot sa political witch hunt. Kahinumduman nga una nang gipanganlan sa ubang witness sila si Senators Jinggoy Estrada, Juan Ponce Enrile ug Ramon Revilla Jr. nga may kalabutan sa maong pork barrel scam. Mabasa ang update sa maong balita sa www.sanser.com.ph. Giabisuhan na sa Hong Kong Special Administrative Region ang ilang mga tawo nga dili mo biyahe sa Pilipinas tungod sa nagpadayon nga gubot tali sa Moro National Liberation Front kon MNLF ug sa government forces. Nagpabilin gihapon ubos sa Black Travel Alert ang Pilipinas sa Hong Kong sukad pa niadtong Agosto 2010. Diin nahitabo ang hostage rescue attempt sa Quirino Grandstand sa Luneta Park nga may resulta sa kamatayon sa 8 ka Chinese nationals. Ang Black Travel ubos sa Hong Kong 3-level outbound travel alert kon OTA mao ang kinatasan nga alert level nga nagpasabot og severe threat. Naglakip ang OTA sa 85 o 85 kanasod nga kasagarang destinasyon sa mga Hong Kong tourists. Ang Hong Kong mao ang ikalima nga nasod nga nimando sa ilang katawhan nga dili usa mo biyahe sa Pilipinas. Sa mga mihaging adlaw, nag-anunsyo na sab og no travel ang United States, United Kingdom, Canada ug Australia. Sugda na karong adlaw Biyernes ang pagsuyop sa 11 ka mga tangke sa lana gikan sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas matod ni Noel Kimayong sa Malayan Towage.
Matud ni Kimayo nga ang pagsuyop sa lana mulungtad pa og 12 ka adlaw. Matud usab niya nga gamit ang hydraulic pumps makasuyop kini og 5,000 ngadto sa 10,000 ka litro sa lana matag oras. Mahuman ang maong operasyon sa Setyembre 28. Sa laing bahin, nagkanayon si Cebu City Acting Mayor Edgardo Labella nga angayan ng ilubong ang 45 ka mga wala mailhing lawas nga nakuha sa St. Thomas Aquinas sa Careta Cemetery aron matud pa niya para sa hygiene ug sanitation. Sa command conference sa City Hall ni adtong Miyerkules, girekomendar usab ni Bong Ebo sa Cosmopolitan Funeral Homes ang paglubong sa mga unidentified bodies. Ang Cosmopolitan ang nag-process sa mga lawas nga na-retrieve gikan sa Aquinas aron nga naunlod human nagbangga sa MV Sulpicio Express 7 niadtong Agosto 16. Nikabat na sa 115 ang mga nangamatay sa maong insidente, din 70 niini ang nailhana og 65 ka mga lawas na ang gipang release. Pabilin gihapong wa mailhi ang 45 ka mga lawas sa kasamtangan. Matud ni Ebo nga kung ma-identified na ang lawas nga nalubong sa kareta, mamahimo na kining ibalik sa ilang tagtungod. Mabasa ang kinatibuk-an niining balita sa www.sunstar.com.ph/Cebu. Kailan na ba mo sa mga kolumnista sa Sunstar? Ila-ilaha sila sa among bag-ong duwa karon nga columnist puzzle game. Ang maong puzzle game naglangkob sa mga kolumnista sa Sunstar nga sila si Bobby Nalzaro, Bong Wenceslao, Stella Estremera, Attorney Frank Malilong ug si Attorney Pachicos Shares. Aron makadaog sa duwa, kompletuha lang ang mga puzzle pieces sa 5 ka mga nawong sa kolumnista. Makita ang maong duwa sa homepage sa Sunstar sa www.sunstar.com.ph. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Sa atong pagbalik ang mga balitang showbiz. Dito sa silangan, ako isinilang kung saan nagmumula. Ang sikat ng araw. Ako ay may sariling kulay kayumanggi. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kanon. Huwag kang mahihiya. Smart Bro, our fastest mobile broadband with 4 times more fiber power from the leader in mobile. Smart. Tayo'y mga Pinoy. Gingong nagtinan-away ang mga tao dihang niabot si Ai de las Alas sa ABS-CBN compound kauban ang kapuso primetime queen nga si Marian Rivera ni atong Miyerkules sa gabi. Si Marian gidala ni Ai sa opisina sa Star Cinema sa ABS-CBN aron hisgutan ang promotional campaign sa ilang pelikulang Kung Fu Divas nga gibituunan nilang duha ni Marian. Samtang anaa sila sa compound, sige kunog panghambog si Ai nga maganda ang ABS. Sige lang kunog katawa si Marian. Apan mas katawanan ang nahitabo pag-abot nila sa entrance kay gisita sa guard si Marian ug gipangutana kung kinsay iyang pangalan. Maugi patakaran sa security sa ABS-CBN nga manita sa mga taong musud sa compound kung nasayod silang dili ni taga ABS-CBN bisan pa man og sikat. Apan maayo na lang kay kauban ni Marian si Ai nga maoy ni komedya og tubag sa gwardya nga tumigil ka nga kuya, ano ba yung sinasabi mo? Ang dami mong alam og nagkinataw anay kuno ang mga nakakita og uban pang kaubanan.
Daghan ang nakurat sa music video ni Miley Cyrus din naghubo siya alang sa bago niyang single nga Wrecking Ball. Niangko ng 20 anyos nga singer nga bisan siya gikulbaan sa dihang iyang gihimo ang maong video ug matod niya nga mas lisod daw buhaton ang video kaysa sa pag-record sa kanta. Gibutyag kini niya sa Elvis Duran and the Morning Show sa New York ni adtong Miyerkules. Matod usab ni Miley nga bisan unsa pay isulti sa iyang mga kritiko, dili niya igsapayan ang importante nga nalingaw siya. Sa pagkakaroon, ang iyang music video nakakuha na og 40 million views sa YouTube. Para sa uban pang showbiz balita, bisitahan lang ang specials.sunstar.com.ph/celebrity ug i-follow pod ang among Twitter at Sunstar Showbiz. Dito sa silangan, ako isinilang kung saan nagmumula. Ang sikat ng araw. Ako ay may sariling kulay kayumanggi. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kanon. Huwag kang mahihiya. Smart Bro, our fastest mobile broadband with 4 times more fiber power from the leader in mobile. Smart. Tayo'y mga Pinoy. Ordinaryo lang kontra ang mao'y pagtanaw ni Floyd Mayweather Jr. ngadto sa Mexican champion nga si Saul Canelo Alvarez ning pipila na lang kaadlaw sa dili pa ang duha magkumbati ibabaw sa ring sa ilang mega fight karong Domingo. Gisugal ni Mayweather ang iyang 44 kasunod-sunod nga kadaugan batok ni Alvarez kinsa gikonsiderar nga adunay bintaha sa gidak-on ato sa ilang away nga anha mag-abot sa timbang nga 152 pounds. Matod ni Mayweather nga andam siya sa bisan unsang game plan sa kampo ni Alvarez. Ingon niya nga kun mo pressure ang Mexican fighter kaniya, dili siya mabalaka kay makamao siya nga mudala niini. Dugang niya nga kung nagplano nga makigsinukli ay gilayon og kumo si Alvarez, dili usab kini niya balibaran kay alang kaniya wa pay makalupig kaniya. Gipakagamay ni Mayweather ang 42-0-1 nga record ni Alvarez ug iyang gipadungog nga dili sama kaniya ang Mexican fighter wa makaaway og dekalibreng kontra. Sa atong si Safi update, gipildi sa UV Green Lancers ang USJR Jaguars sa score nga 70-37 kagahapon sa first round sa semifinals sa si Safi College Division sa Cebu Coliseum. Wala kaluy sa Lancers ang Jaguars human sila nahisugamak sa masakit nga kapildihan batok sa ilang karibal ug defending champions SWU Cobras sa score nga 68-66 ni adtong Martes. Nagbangis dayon ang Green Lancers og ning poste kinig 17-2 nga labaw sa sayong bahin sa ilang kombate. Wala na muling ipagbalik ang Lancers ug padayong giinat ang ilang labaw. Naposte sa Green Lancers ang labing dako nilang labaw sa score nga 60-25 sa sayong bahin sa fourth quarter bisan wala na kaayo nila gibabad ang ilang labing mga sinaligan. Gihuman sa Green Lancers ang ilang taha sa first round bit-bit ang 2-1 nga baraha samtang ang Jaguars wala pay daog sulod sa tulo ka mga duwa. Sa Lotto results, wala pa'y nakadaog sa Super Lotto 649 nga may premyo nga kapin sa 40 milyones ka pesos ug sa Lotto 642 nga may premyo nga kapin sa 17 milyones ka pesos. Bulahon na sab karong gabi ang Mega Lotto 645. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. O galang sa kahimtang sa panahon dinhi sa Central Visayas atong paminawon si Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Doon na kita'y low pressure area nga na kini may mutang sa gilayong 270 kilometro silang ang bahin sa Kasiguran, Aurora. Inoon kini layo-layo pa kining masing low pressure o di kini makapaikto nato dinhi sa Kabisayan. Ang lakbayan og lalawigan sa Sugbo, mapanganuron gyapon kalangitan ug doon na kita'y mainit nga panahon, inubanan kini mga mahinay nga pangulan sa kapunon inguman sa kagabion. Karong adlaw inguman ugma din mapanganuron ang kalangitan may panahon unyang Domingo
inubanan sa kini mahinay nga pangulan sa Lunes ngadto sa Martes. Ang tagbilaran ingon man kini tigubok ang Bohol, ingon man dumagiti si Quijor o ubang bahin sa Negros Oriental. Makapangnuron nga kalangitan inon maayong panahon, inubanan sa kini mahinay nga pangulan sa kapunon din duna kini maayong panahon, init nga panahon unyang Sabado ngadto na sa Martes. Mahinay hangin gikan sa Bagat ang Muros o dagat sa baybayonan ini kasarangan. Gikapotas Pag-asa, Oscar Tabada. Salamat Sir Oscar. Happy birthday usa ni Riza Bunsukan diha sa Talisay City ug ni Paula Esplanada. Ato po di good luck ang atong kauban dinhi sa Sunstar nga sila si Army Garde ug ang iyang partner nga si Luis Quebranza III ug ang ubang mga journalists nga mosalmot sa ipaygayon nga Miss Press Freedom 2013 ugma sa Harold's Hotel dinhi sa Sugbo. Good luck Army ug ni Luis gikan sa Sunstar family. Mga higala, aduna na lang tay 104 days to go before Christmas. Ug mao kadto ang atong mga balita karong adlaw. Para sa uban pang mga balita, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph ug i-follow pod bis sa among Twitter @Sunstar Online ug ayaw kalimot pag-like sa among Facebook page Sunstar Philippine News. Dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Kini si Jason Dawal nga moingon nga happy weekend. Kini ang Sunstar Webcast.